Hello mga bata, ug karon mag-practice kita og basa gamit ang atong nakatunan nga mga litera. Ang letra nga M ug ang letra nga A or tingog o tingog A. Akong balikon mao ni ang letra nga M. Tingog Letra nga A, tingog A. A. Balikon ako. A. Ug karon atong isumpay ang ilang duha ka tingog. Ang tingog nga ug ang tingog nga A. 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 Ma. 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 Atong basahon. Ma. Ma. Ang basa ani ma. Ug karon atong unahon ang tingog ni letter A, ang tingog nga A. Naman isumpay ang tingog nga Balikon, So ang basa ani Okay. So anita magsugod og basa og tingog nga rin ni letter A. Then human isumpay silang duha. A, ma. A, ma. A, ma. Balikon, A, ma. Nakuha? Ug karon atong paris-parison ang mga litera aron atong mabasa. Kana sila paris, kana pud sila. Ma. Ma. Ma pun-an pod og ma. So mahimo nang ma. Ma. Balikon, ma. Ma. Mama. Okay. Ang tingog sa letter S, punan og tingog na E, inigbasa, C. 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 Atong basahon ang mga hugpulong. Si, ma, ma. Si, ma, ma. Balikon. Si, ma, ma. Sunod. Si, a, ma. Si, a, ma. Balikon. Si, a, ma. Okay. Maura to mga bata. Hinaot nga aduna mo'y nakatunan. O hinaot nga mag-practice mo o basa diha sa inyong balay. Salamat!